Oy! Pinagikatan ka na ako anong siyempre mga painter butantanan. So moro tayo magkakulitan aning duha nga mga Japon Secure TV which is si Joven. Si Joven ana siya girlfriend. Hindi lang natin private po siya. So, as anak ko, single man jud ko ako. So, unsa imo sulti, unsa imo kuan nga maka-attract ka og girl ba? Pero dili pa nimo para mga single para ako. Unsa imo advice, imo tip ba? Murag kuan na jud kanang para nako. Isa ako atong maka girl. So dapat kung ka na loyal juga. Kung sa ka na matulong ito man. Ganani mo sa babae dapat consistent juga kung sa kuan mo. Dapat ka na trust mo. Trust na katong sa bisik dapat saling. Saling. Kailangan ko tong trust na. Oy. Pero joke lang. Sa kay kuan nga amigo nga may jud mo tambal kuan. Kuha jud mga babae ba. Gani oh. Dali. Dali. Ikaw kuno. Isa ba? Kainom ko. Dali. Patabang bread ko ko. Ikaw man mga babae. Mga babae ba? Kaya siya may akong gipangutana. Kana export na. Kana bisan mo kaya siya magabulo Sa tip nimo para maka-attract ang single nga sa manako ug bayi ba? Kaning kuan dapat paano ka humble ka yon magpakita ka nga may kang tao. Searching to no? Nagatingalan ni mo? Ipod mo ka ba? Yun. Pagkita jud na jud kay pagka interesado mo biya Sa bagyon. Search no? Kuan. Google searching ba? Kuan ano nakalimutan ka ilong ko. ikaw sa experienceado ano ba? Dili. Ha? Loyal na ka. Wala na, nakakaalam ka. Sunod, kuan gyud kay siyempre Iya, pinsok na. wala ka isa nga natay kuan. Ay matag-iya. Kaya na to ang ubang mga babae. So, unsay likoy unsa man gibot mo karon? Dili, sa una nga palayo ka karon mapaduol na ka. Rong. Unsay imong ika-message sa mga babae nga hilig ug gwapo although naman sila friend mo unsay sa imong ikasulti ba nila nga hilig ug gwapo nga pasahon sila pasakitan niya kita tawo mga dili gwapo kita mahasingan kay tanan kuno laki parehan ulo ko unsay may ikasulti ba na nga situation Tagam. Pilian man gud. Kaya ang mga lalaki nga si mga gwapo pero loko ra real mo. talk Mo na yung mga tagam ninyo girls. paggaling Ito mga seryoso. Bahala dili ba ko? basta ka effort Effort na yun. Baba ka na. tagapak na sila. So ang project ani maabot ra gyud ang perfect nga tawo para nato. Tulad ng tao, tulad lang tayo. Dili lang tayo makadali. Ayun na ta magdali. Pareha na ako ga 30 kape na. Pero ang looking di pa man na ta 30. Mura pag mga 21 Pero sana mo single today. Enjoy it. Enjoy life. Daghan kung bayi basta single. Oh. Ay, Kuya. Kuya. Daghan bayi nga di ba? dagang bayi na Klaro mo jud. So malay mo congrats lang mo kay anak kay mo. asawa naman na siya. Malay siya. Napon na. Congrats Wala na lang kay Naikan. Busy. Si trabaho daw kabantag bata ko. So mura kay ang hangin. Oy! Wala na ako alam siyempre mga painter butantanan. So mura tayo magkakulitan aning duha nga mga mas lamang sila kung nagligo na ako. Pero ako mas maligo ko mas pareha ko nila. So super fan sa super fan na please do subscribe sa lang YouTube channel. Please subscribe sa mga followers sa Sir TV. Mama Mara sa Subscriber Premier niya. Dubai Oo. YouTube channel. Sa ilang subscriber nga super fan. Sige, mura to siya. Bye-bye. Bye-bye.